Hoy, asa ang mic, oy, kay mag-narrate na ko. Paghuwat ara. Kaganiha ra man. Agay. Kaganiha ra, oy, kaganiha ra kay. Hoy, magsugod na, oy, kulira. Hoy, abnormalon, asa imong sapatos, oy? Oh, mao na. Ay, nawala, oy, paliti lang ko. Oh, mao na, gasiga lang ang ilong buhanga ka. Og makitaan ko to ha, isagpa ko to nimo gulag to. Oh. Og dili ikaw. Ningadto silang Pepa para mopalit og shoes. Agoy. Si palit, oy, pangitaon ra man to nila. Last kay makakita jud kang San Pedro. Agoy, agoy. Sige daw, babe, bugoon Ikaw na kay ba? kamo na rin. Agoy, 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 na naman ikaw, dili to ko, ano. Hoy, nasa ba na ninyo dira? Aray, bugo kay mo na rin. Hoy, unsay ako, hoy? Ikaw ba jud anak ka? Kaganiha ang kaganiha, oy. Aray, i-fire agad na. Hoy, unsay ako, ikaw, oy. Baya! Hoy, Pepa, pag binigatla pa. Kabagara gud nimog naok para palitan kag bag-o. Kaiya ko na si Pepa. Oy, buag jud di. Agoy! Agoy, agoy, uy, agoy, uy. Hala, tanawa ba, tanawa? Deserve! Mao na, pag binigatla pa, nawala nung sapatos, gaba. Hoy, ay ko bugal-bugal, ibig sagpag-sagpaon, di ka gulag to, buwang. Hoy, tala, to tanay bungogon. Bungog! Palitan ko! Ikaw, ba't di makikagnaong, di ka palitan? Tawag suman! Niadto si Pepa ilang bungogon para mo palit og sapatos. O, sakto na to, ha? Bogo! Naapil sa record, oy, naapil balik. Miss Bungog. Halang-halang. Yes, kani siya, oy, halang-halang kay nagbinigatla na walang sapatos. Hoy, hinlo biya niya akong tiil. Bagaghasang nabaday baboy nga hinlog tiil. Yes, nabaday rabbit nga wala gibungog. Hoy, daghan in tawon. Wow! Hilom, Pepa, oy, pilingon na pud kay ka. Pilingon, skirt. Lami hapakon. Egg na lang jud nasuya ka. Hoy, kanindot. Diyos ko, daghan na jud masuya ani. Niabot na sila sa ilang balay. Beep. Oh, sakto na to ha. Agoy, ayun lagi kong sing kahiba. Tokon ka ati ka George. Hoy, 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 tiyan ikaw dinosaur og nawong kasuya mo sa akong sapatos, please. Kasuya lang jud mo. Gigi Mon. Proud ba siya? Hoy, excuse me. Kanindot ra ani. Hi, ayaw magpalabig ka pilingon ha. Oh, proud na pud siya. Hoy, George, kasuya nindot kaayo. Hoy, George, dili ra ba nindot no? Mao jud, mao jud. Oh, pa feeling proud. Hoy, mga bati kay mga sapatos ay panglabay na ninyo mga chip kay mo ew. Wow. Hoy, bayot, saman oy. Hoy, pilingon kayo tanawa gani. Ah, manaharon. Ara ubota. Ngiya pa yung gisuot ang sapatos Mao bisag jud. naligo. Hoy, tanawa gani. Ngi pilingon baho ra bag mga baba, may rapon. Hala day awa gani day awa gani day. Ah, man wala man gud. Tanawa, tanawa. Ah, man uy, taka taka. Ala. Gisuot pa jud bisag Mao gani. Unsa na po'y sunod? Unsa na po'y sunod? Wala pa man natulog naman na sila. Si George day, si George. Wala wag good. Hoy, liba kayo na kay kanay. Tulog kay mga tawa. Mura kag tala tayo. Hala, tanawa di tanawa, tanawa. Natulog na sila di natulog natulog. Hoy, maminaw sa tao. Sige, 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 sige. Hoy, saba, Uy, saba na, na, uy, istorya na uy. Ay, wait sa. Buntag na ilang Pepa og George. Oh! Appear! Pak! Tanawa day. Hala day mo na siya abnormal ng gauntol-untol. Oh, day si Pepa day wala pa jud niya gihubo. Aron, hala! Hoy, saboy, tanawaging baktin. Aron. Hala, day natumba, day natumba. Hala, hala, dilantaw, dilantaw, dilantaw. Hala, mura siya katok, day, gilantaw-lantaw niyang sapatos.